Mas visible niya sa mga park, resort o ubang suruyanan sa kalungsuran sa probinsya sa Sugbo ang atong kapulisan ugmang adlaw sa gugma. Kinihuman nga gimanduan ang tanang police station ubos sa Cebu Police Provincial Office CPPO sa pagmonitor sa mga dapit suruyanan sa mga mananghigugmaay aron alang sa mas luwas nga pagsaulog sa adlaw sa gugma. Lakip sa pagmonitoron sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo, mogyod ang mga resort alang sa posibleng magbitbit og mga minor de edad nga mosulod sa mga lugar nga hugot nga gidili ubos sa balaod. Gawas na ini dugangan usab ang mga personel nga muman sa trapiko sa matag lungsod. Gumikan kay napanglantawan nga daghan ang mogawas sa ilang tagstagsa ka mga panimalay aron manuroy. Matod sa tipamaba sa CPPO nga si Police Major Reslin Abilia nga ilan ang gipahamduman ang mga nag-iya og resort sa pagbantay sa mga insidente sa human trafficking ug ingon man child abuse sa ilang mga establishmento. Hilabi na ni adtong mga lungsod nga sagad hugupan sa mga mamakasyunay sama sa lungsod sa Moalboal, Isla sa Bantayan ug Isla sa Camotes. Our personnel nga kung pwede coordinate sila sa mga hotel managers and supervisors. Kaya ato ang gilikayan diri nga naay mga adults na magdala og mga minors sa hotels which are or who are dili nila relative or in any way related sa mga bata. They could take advantage of the situation. Samtang sa Dakbayan sa Sugbo, makalaom ang katawan og sub-sub nga checkpoint sa kapulisan. Sugod karong alas 12 sa tungang gabi. Matod sa City Director sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog, iyan ang gimanduan ang tanang police station sa pagpahigayon og checkpoint sulod sa 24 ka oras aron kalikayan nga adunay mga daotang elemento nga buot mo pahimulos sa higayon. Sama sa probinsya sa Sugbo, bantayan usab nila ang mga lodging house, inn, motel o hotel alang sa mga posibleng mo check-in og mga minor de edad. Effective tomorrow morning. So may mga respective sila oras at saka designated places kung saan sila sa mga strategic na mga area na mag-conduct sila ng checkpoint para lang yung mga lawless elements ay hindi makapag-take advantage dahil naalala ko noon yung sa Kumbal, that was February 14, nakalimutan ko lang anong year yun, na yung detachment doon sa Kumbal, PNP detachment ay inatake ng mga NPA. So same, posible din mangyari dito sa na baka yung mga lawless elements hindi lang wala namang NPA dito pero baka yung mga ibang klaseng krimen ang gagawin nila. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.